Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Oras mga kasama tatak alas alauna 5 oras kaudtuhon kahaponon na day. Tatak RMN. Kung nag-iisa at manumbay. Mga kasama may hapon ang kanatong tanan adlaw na karon nga Domingo. It's 15 na ning bulan sa September tuig 2019 Luzon, Visayas, Mindanao. May hapon kanatong tanan. Ani ana po usab ang programang Sangka sa Katarungan. Nining mainit-init nga kautuhon sa adlaw Domingo. Kumusta? Kamo din ha tanan nga nagpaminaw na lagputan sa ato ang signal mayong hapon ug maayong pagpaminaw sa programang Sangka sa Katarungan. Karong oras sa mga kasama adunay nagsangga ha ang grupo sa Romanong Katoliko Roman Catholic Church siguro man ang Seventh-day Adventist karong taon-taon dayon ang pagparagsangka syempre kamara din ha ang mohukom karang tawhanong hukom kay ang kining Kristohanong hukom na aras kahitasan tawhanong hukom lang hukmin ninyo ang mga debatidor karong oras sa mga sama dahil kini ato ang programa ituyo gini alang pod sa ato mga kaigsunan nga nabay grupo pundok para pod mahayagan ang ilang mga miyembro kung anong kana nga pundok ang ilang ipili. Sige ato rang sugdan ang ato ang pagparagsangka pero atong sugdan kini pinagi na sa pag-ampo atong tawagon ang Rock Rise Jesus sa pag-ampo nining manindot nga kahaponon. Daghang salamat sa ato ang pinagang monitor. Daghang salamat sa ato pinagang monitor, Sir Danny Lord. Bahin sa pag-ampo no. Latin man in Patriot Piletum Santa Amin. Pater Noster kasin siri sa Depster Mintom at binyat luntong petulun tatuat kedansilo tentira panimasun sa perjontalim no suri binas ketito nutrisitan edukasi intensinin si libranos malukatom Gloria Patriot Piletum. Salamat. Salamat kayo sa bulawanong pag-ampo ay hata magsugod sa ato ang pagparagsangka sa Roman Catholic Church versus Seventh-day Adventist. Pinagyo sa bani sa RCC si Shelbert Dunduyaro Ingorman sa SDA si Brad Mitchell Bindilio mga kasama. Ori ang importante kayo ato ang batunan nga aduna sila 7 minutos nga pagpabarog dayon aduna po kining 7 minutos gyapon nga pagtuis o pagsupak o pagbungkag sa gipabarog pero human sa matag pabarog aduna po 5 minutos nga cross examine ni mga kasama aron usab matubag ang angayang ipangutana sa negatibo o sa afirmatibo mga suging tigpabinaw dayon ang mga importante po gayong batunan ini sama sa ganaandan nga kini mga rules and regulation nga ato ang pagabatunan dili musapaw samtang nagsulti pa ang katbang kay musapaw mahingan lagi kag mananapaw mao gid musapaw ka mahingan lagi kag mananapaw dayon walay attacking personal inon adi maginig ka attacking personal kay mga gwapo man pareho dari parehong gwapo ni dili tubagon ang pwedeng dili tubagon pwede pong tubagon ang tema nga gawas na ang pangutana nga gawas na sa tema depende na lang na sa kining gipangutana og angayan bang tubagon niya dili pod magbuot og unsay itubag dayon lain pa tahuron ang moderator kay gaming tao ra ba ni luoy kayo dayon ang napagyod ang musupak isipon ko ng pildi ang maisip nini ang mga nagpaminaw pod
ang nagpaminaw ang maisip nga pildi dili ta pwedeng maisip nga pildi isip moderator. Og ang tubag sa mga pangutana dili mo lapas sa 60 segundos o usa ka minuto. Dayon ang moderator sa magbuot sa kung kinsa iyang pabasaon kung adunay angayang pamatud-an. Okay na, kumbatin ta. Atong sugdan ang 7 minutos atong ihatag sa kining affirmative side nga si Brad Shelbert Donduyano sa iyang pagpabarog sa tema nga ang mga larawan o rebolto sa Katoliko o yun sa sugo sa Diyos sumala sa Biblia o referensya. Wala kitay kiningangayang pugna naning basahon kay sumala kuno sa Biblia o referensya. Ang 7 minutos atong ihatag ni Brad Shelbert. Dagang salamat. Ang tema nga akong pamatudan, ang mga larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Nganong moingon ta nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios? Kay kung atong basahon ang Biblia, duha di ay kamatang ang larawan o ribulto. Na ay larawan o ribulto nga gidili nga kanang gitawag og Dios. Apan duna po'y larawan o ribulto nga dili isipon nga Dios. Sama pananglit sa Exodo Kapitulo 25, tudling 17 hangtod 22, nga ang Dios nagpahimo og ribulto sa anghel o kirubin, si Moses iyang gisugo. Gihimo to, kung atong basahon, isip simbolo o representation sa mga anghel. Mao na, ang gidili nga ribulto o mga larawan, asa man ang mabasa sa Biblia kung unsay hinungdan nganong gidili. Now, naana sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5. Kung sumadaho na tanan ng mga bersikulo diha, tulo ka bersikulo, naa gi-explain diha, gipasabot sa Dios unsay pagdili, no? Ang pagdili giklaro niya iyang gipasabot sa bersikulo 3. Sa dihang niingon siya, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Meaning, dili ka mag-ila og laing Dios. Then sa bersikulo 4 gahisgot din siya mga ribulto nga pagahimon bisan unsa kung sabton, then dili ka muyukbo. So kung sumadahon ang tulo ka bersikulo, gidili ang paghimog ribulto bisan unsa basta ipaka Dios, kay pagbato naman naglaing Dios. Pero kung magbuhat ang ribulto nga dili lang isipon nga Dios, bisan pagludhan nimo na basta di lang isipon nga Dios, dili na siya supak sa sugo sa Dios. Kay ngano man, naaman tay example nga ang tao sa Dios miyukbo sa Dios pero gaatubang og ribulto. Pero wala siya magtuo nga Dios tong ribulto. Sa Josue 7:6, si Josue miyukbo atubangan sa sudlanan sa kasabutan, katong Old Ark of the Covenant, di ba? Nga sa ibabaw ato na may duha ka ribulto sa kirubin, kay ang description sa sudlanan ibuhatan man tog duha ka ribulto sa kirubin, no? Exodo 25:17 hangtod 22. So miyukbo si Josue sa Dios, gaatubang siya ato nga naay ribulto sa kirubin sa ibabaw, pero wala to magtuo si Josue nga ang Dios mao tong ribulto, no? Pero nagatubang siya sa ribulto. So mo na example nga pwede rata mo yukbo nga mag-atubag ribulto basta dili lang isipong Dios kanang ribulto. Unya sa pangutana kung ang Katoliko gatudlo ba nga kung muyukbo sa larawan ni Maria o guban pang mga santos pagaisipon ni nga Dios, dili. Wala, no? Wa gyud pagtulunan nga Katoliko opisyal. Oh, kung mayong gitag opisyal magisterial nga kanang pagyukbo o larawan sa mga santos isipon ng mga ribulto og Dios. Kay actually, kinigong pagdili sa ribulto, parehas na gyud ni aning atong concept ba sa kwarta ba? Kining kwarta nga atong gamiton sa pagpalit. Ang kwarta dili dautan kung gamiton sa insakto. Pero kung ang kwarta gamiton di mao ipaka-Dios na o gamiton is pagsuborno, dili na maayo. Ingon na pod ang concept diri sa Biblia mahitungod sa ribulto. Dili dautan ang paggamit og ribulto basta sakto lang ang gamit. Unsa may sakto nga gamit sa ribulto? Representation o simbolo. Prueba na katong gikutlo na natong sita sa Biblia nga ang Dios nagpahimog ribulto ni Moses. Napagali na sa Números 21:4 hangtod 9. Perfect kay ni nga
bersikulo sa Biblia kung ato ning i-cross refer pod atong pagdili, no? Kay ang Dios gapahimog ribulto sa bitin, kasugo ang Dios, di ba? So ang Dios mismo gasugo paghimo og ribulto sa bitin. So di day daotan ang paghimo. Pero asa man nahimong daotan sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, no? Ila nang gitratar ingon nga Dios gingalan nga galig ngalan nga usa ka Dios ni Hustan. Na sa 2 Hari 18:4 o 1 Hari 18:4 nga sa dihang gipaka-Dios nas mga tao nasuko ang Dios gipaguba. Sa ato pa ang sayop di ay kung himuong Dios ang ribulto. Pero kung sakto lang ang gamit, representation lang o simbolo lang sa gahom sa Dios, kay nagsimbolo man to sa gahom sa Dios tong ribultos bitin, kay laliman ka katong mututok lang atong ribulto nga bisag na paakag bitin dili mamatay. Oh, so simbolo sa kuan. So karon ang akong kaatbang sa iyang pagnigar ani kinahanglan mangita siya mga basahon bang Katoliko o pagtulon ang Katoliko nga nagtudlo ang Katoliko nga kanang ribulto nga giludhan Dios. Muna iyang burden sa pagnigar. Kay kung magbasa-basa lang sa dihag kanang pagluhod doon sa diha, dili man gud tanang pagluhod gud pagpaka Dios. Si Elijah gani giludhan sa 2 Hari 1:13, dili man to sabton nga gihimo siyang Dios. Si Pablo ug Silas buhat 16:29-30, giludhan pod wa man to magpasabot. Sa Nga- segundos. Nga gihimong Dios si Pablo ug Silas. So mao na, so ang akong kaatbang kinahanglan mo pakita og ebidensya nga ang mga ribulto sa Katoliko gitudlo nga Dios na para mahimong Dios. Kay mo man ay gidili sa Biblia. Kay kung dili siya kapakita ana, so pakya siya sa pagnigar sa akong ipabarog. Kay sa Biblia dili man tanang ribulto Dios. Salamat. Okay, salamat sa kining Roman Catholic Church sa pagpabarog sa tema nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko oyon sa sugo sa Dios sumala sa Biblia og mga referensya. Ito ang tagaan pod og 5 minutos alang na sa cross examine gikan na sa grupo sa SDA. Okay, dahil salamat sa atong moderator. Dahil salamat, no, o niya na ta sa panahon sa pag-cross, no, pangutana. Mr. Britas, o ng pangutana. Gian ko nimo nga dunay gidili nga dibulto sa Biblia. Doon na po yung tugot. Tinuot to. Yes, katong gihimong Dios. Matod pa nimo, ang gidili sa Ginoo kadtong giilang nga Dios nga dibulto. Yes. Nasayod ka ba or wala nga sa Iglesia Katolika na amoy giilang nga dibulto, nga inyong giilang nga Dios? Walay doktrina ang Katoliko nga ang ribulto pagaisipong Dios. So nakasigurado kung wala gina. Kung pananglitan mabasa nako nga inyo mismong basahon nga gaila mo nga usa ka dibulto nga Dios, imo ba ning angkonon nga nasayop ka or imo ning ipanghimakak nga basahon? Ato sang cross-examinon kung unsay gibuot pasabot sa mga statement kay mahimo mang na misinterpret lang. Di ba? Kay basig figurative ang pagka-render niya. So ato sang susihon ang referensya ang imong kudlo. Mr. Veritas, ang imong katungdanan karon ang pagtubag. Ang akong pangutana simple naman. Kung ako bang mabasa nga dunay inyong basahon nga nag-ingon nga ang mao nga dibulto giilan ninyo nga Dios, imo ba ning angkonon nga nasayop ning basahona or imong ipanghimakak ning basahona? Dili sa maayong pangisip kung mo sanong ko ana nga dili mahiling ang ebidensya. Kay bisan sa korte hilingon man ang ebidensya kung katuhuan ba na. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo kinahanglan kay katuohan ba na? Bot ba sabton nga doon na may mga basahon nga di katuohan? Mo bitong eksaminon sa nato kay dili man ta kaingog di na tinuod kung di na to mahiling. So hilingon sa gyud nato. Ngayon nato pong susihon og unsa gyud gipasabot kay basig figurative ang gipasabot. Ato lamang. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Usa sa atong balaod, Mr. Moderator, mabasa sa moderator ang angay basahon. Ipabasa na to.
Ang anging basahon. Basahon. Sa di pa ko mangutana, atong basahon ang nobina ni Senyor San Antonio. Ikaw basa, Mr. Moderator. Motawag tag laing grupo, mo basa na si Rock Rice Jesus. Sige. Kaya mabayas o ako mabasa. Basa. Okay, basa. Okay. Dool sa mic imo ang dool sa mic. Akong basahon. O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios. Nagasimba ako kanimo. Ikaw ang akong maglig-on nga manlalaban. Nagpalaban ako kanimo. Okay, ang akong pangutana basa. Kana bang Santo Niño dibulto na dili? Ang dibulto ka ng representation niya. Pero ang gipasabot ana kadtong bata pa si Jesus, dili to dibulto. So ang gipasabot anang Dios diha kadtong bata pa nga Jesus nga na mabasa sa Lucas 1:35. Mo manay Santo Niño bala ang bata o Holy Child. Kay matod pa nimo ang bata diha nga Hesus ang girepresentahan nga mo'y Dios. Buot nimo sabton, buot nimo ipasabot nga ang Dios nahimong bata. Si Kristo sumala sa buhat Isaias 9:6 gitawag na Dios nga makagagaho bisan bata pa. Kay si Kristo sumala sa Hebrehanon mao man sa gihapon karon og sumabot, meaning mabata man siya madako, Dios gyud siya. So mao na nga kanang Santo Niño diyang gipasabot nga simbahon si Kristo na nga buhi. Kanang among rebulto representation lang na parehas nimo blood mates, ikaw gibuhi nga Mitchell. Pero kanang imong picture mo na representation nimo. Natapos ang pangutana. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo nga imong gipahayag nga ang bata nga Santo Niño mao na ang Dios. Asa mabasa sa Biblia nga ang Dios nahimong bata? Isaias 9:6 sabot na kayo na, no? Mahimo ba ang basahon na? Isaias 9:6 nga si Kristo diha gipasabot. Sige, ato basahon. Unya gitawag nga Dios nga gamahanan. Asa man ang kasamang Silbert? Asa man? Isaias 9:6. Isaias 9:6. Yeah. Katapos ang mga tana. Okay, Isaias 9:6. Okay. Gi-prepare ang tadaan ng kasamang Yes. Silbert. Oo. Ang oras na to gadagan na dayon na. Yeah. Sige. Ito ipabasa sa Sure. kinang grupo nga Assembly of God. Assembly of God. Isaias 9:6. Yeah. 9:6. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo. Natao alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya maalamon nga magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Okay, salamat kayo. Natapos na ang 5 minutos nga cross-examine. Ato pong tagaan karon og kining pagtuis, pagbungkag sa gitapok sa Roman Catholic Church. Atong tagaag 7 minutos si Mitchell Bindilio. Okay, salamat kayo sa atong moderator. Ang tema pamatud-an no nga sa ato nga kaatbang nga ang tanang dibulto, larawan o ribulto sa Iglesia Katoliko sugo sa Dios. Uyon. Uyon sa sugo sa Dios. Sumala sa Biblia. Unya, giangkon sa atong kaatbang ganiha higala nga ang gidili nga larawan katong giila nga Dios. Nya atong gi-cross-examine kabayad sa Santo Niño. Nya matod pa niya nga ang Santo Niño Dios na siya. Kay mao nay batang Hesus. Dili na mong larawan. Ato basahon mga igsoon. Sumala sa mao nga basahon sa nobina ni Senyor Santo Niño, nag-ingon, O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari. Ikaw ang akong Dios. Nagasimba ako kanimo. Kinsa ilang hari? Santo Niño. Kinsa ilang gisimba? Santo Niño. Kinsa ilang Dios? Santo Niño. Kinsa man ni Santo Niño? Sumala ra pa silang basahon igsoon. Sa pahina 13 mga kaisonan. O sa gingon din matod pa din
O malipayon nga Santo Niño, nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan. Unsa day ang Santo Niño? Larawan man day ni. Unya matod pa niya, basta ilhon nga Dios gidili. Di ba tinaw higala, kamo na lay tulo timbang ana. Sa ato pag naamoy mga Santo Niño diha, kamong Katoliko ilhan na ninyong Dios. Muna na'y katawanan kay hanang dibultoha o bagyohon ang inyong balay, di gani na makatabang, mahulog gani na sa altar, di gani na makapanalipot siyang kaugalingon, pero ana na noon mo man mangayog tabang. Di ba tinaw? O niya, ang Lucas 2:52, ang batang Hesus nitubo. Pero ang Santo Niño, gikan sa pag-abot na rin ni Modjil ang ginala, bata, 1521, hangtod karon 2019, bata ragyapon. Mauna nga atong nakita, tinaw o klaro nga di ko na pwede mo ang Diyos nimo. Mura na yung Diyos ka katubo. Di ba klaro? Dapat unta, magamapod. Panahon ni Magellan, 1521, Santo Niño pa na pag-abot ang 17th century, patubo asapod. Hanabang ba yun na, nagtubo ni muna yung Diyos kay, o ni ang Isaias 9:6 mga kaisunan. Ang bata may natao, di man ang Diyos natao diha. Gitagaan lang ngalan. Gitongtong sa iyang atuba, sa iyang abaga, ang kagamhanan. Gitawag siya. Pero kung sila natawo, Diyos bata. Og ani karon ang usa ka bata natawo. Wago na yun. Og ang usa ka Diyos natawo. Di ba tinaw? Kay sa Biblia, ang natao, ang si Kristo, dual in nature. Nagpagkatawo, pinaagi kang Birhen Maria, pero ang iyang amahan, mao ang Diyos nga pinaagis lalang sa Espiritu Santo ni Birhen Maria. Karon, sa tema mga kaigsuonan, niya, wala gyud gibasa ni Brother Birhen. Ang iyang gibasa nga bersikulo Kirubin, Bipen. Nagpaabot ko nga iyang basahon San Vicente, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, kay mo na ato nga mga santo din sa Katoliko Pilipinong Katoliko, mo na ilang mga santos din nga kanauyon sa Biblia. Kaya pangutana karon, tanan bang simbahan o kapilya sa Katoliko ang atong makita lang kirubin og bitin nga mga dibulto? Kaya para ba na sa Biblia? Kaya doon ang punto. Si Moises ba nagditso buhat-buhat og larawan? Nawa sugo ang unsang larawan ang ipabuhat? Pananglitan igsoon. Kung atong igarantiya nga pwedeng buhaton ang larawan sa mga balaan, ang akong pangutana simple lang kayo. Maone. Ngano mang wala man nagbuhat si Moises og larawan ni Abraham, larawan ni Noe, katong mga patriarka nga mga balaan una pa kang Moises, nga pwede man dahil na ngano mang nagpaabot pa siya sa Dios unsang larawana ang iyang gustong ipabuhat. Di modo ang pagbuhat ni Moises og larawan igsuon dili na nato karon maaplikar tan-awa ang nahitabo. Kinsa may kasugo sa atong mga kagalaan sa pagbuhat og larawan ni San Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz? Pinaagi sa kanonisisyon. Si San Pedro Calungsod na buhatang dibulto, pinaagi sa 50 million pesos na hatag dito Vatican. 60 segundos. 60 segundos. Na lang, ato ning tiwason. Sa ato pa, unsa na tamo, pagpabuhat lang mag-usa ka santos, 50 milyones, buhatan og daghang mga dibulto, ipamaligya pa, dipete na ka ng kwarta. Naidako na igagmay. Daghang salamat og may hapon kanaton tanan. Okay, ato pong ihatag ni Brad Shilbert ang mga pagpangutana o cross-examine dito sa iyang katbang. Okay, daghang salamat 5 minutos, Brad. Daghang salamat Brad Mitch og moderator. Imong gikutlo pag-usab ang katong referensyang imong gikutlo og dito na ko ibase sa ang akong pangutana. Katubang giingon dito nga ang Santo Niño maoy gisimba o giyukbuan sa Katoliko. Maubay ipasabot sa Katoliko ato nga ang Santo Niño nga gisimba kanang
kadtong ribulto o kadtong gilirawanan? Nag-represent lang tong ribulto. Salamat kayo. Ang mabasa sa pahina 5, Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Diyos, nagapasimba ako kanimo. Pahina 13, o malipayon nga Santo Niño, nagaluhod ako kami atubangan sa imong santos nga larawan. Di gyud kay gilarawanan. Larawan gyud. Di gyud kay representante. Mao gyud. Sunod sa pangutana. Okay. Sumala sa pagtuong Katoliko ha, sa ako nang giasoy. Unsa may pasabot anang pagluhod sa atubangan ni sa ribulto ni Santo Niño? Ang ribulto bagayod may pagaisipon nga maoto si Kristo nga bata pa o representation lang? Sumala sa pagtuong Katoliko. Ang akong gibasa, sumalas pagtuong Katoliko guni kay nobinahan man di man ni sumalas pagtulon ang Adventista kay wa may nobinahang Adventista. Inyo ba yan nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan o malipayon nga Santo Niño. O niya kinsay Santo Niño, ikaw ang akong Dios, ikaw ang akong hari, nagasimba ako kanimo. Wag yun nag-ingon, ikaw Santo Niño, ang among gisimba, ang gilarawanan ha, dili ikaw. Ang among gisimba, ang girepresentahan nimo, dili ikaw. Wag yun na. Muna nga, muna pagtulon ang Katoliko, kaya di pagtulon ang Adventista. Sunod pangutana. Ulaki. Karon kay referensyang Katoliko man ang imong gikutlo. Akong ipahimugat lang akong pangutana. Sumala sa pagtuog Katoliko kay referensya lagi ng Katoliko. Unsa may gipasabot anang pagyukbo atubangan sa iyang larawan o ribulto? Ang larawan o ribulto bagay giisip nga Kristong buhi o representation o simbolo lang? Okay. Sumala sa nobinahan sa Katoliko, o Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. Kinsa man ni Santo Niño, buhi ni o patay? Ato basahon. O malipayon nga Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga larawan. Mo na inyong pagtulunan. Amot lang ko mo supakon. Sabat ko na. Okay, mao lagi. Kanang pag-ingon lagi diha, ako nang gibalik-balik. Ang gipasabot bagyos Katoliko ana nga pagyukbo atubangan sa iyang larawan o ribulto nga nagdirect ba na sa larawan lang but pasabot diha ra gitumong o sa gilarawanan nga buhi? Sunod na ito bag. Pag ingon din sa inyong basahon Santo Niño, ikaw ang akong Dios, ikaw ang akong hari. Wa ko nag-ingon nga Santo Niño, ang imong gilarawanan ha, mo'y akong Dios. Ang imong representahan mo akong Dios. Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Dios. O niya, kano sa kami yon? O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga larawan. Saan na klaro kayo? Ang larawan, giila nga Dios ug hari sa mga Katoliko. Sa larawan ni Senyor Santo Niño. Santo Niño. Okay, wala tamo supak. Pangutana, Bert. O lagi, wala tamo supak ana. Ang akong gipangutanan nimo, unsa may gipasabot sa Katoliko ana? Sabton ba na o gitudlo ba sa Katoliko nga ang bot pasabot ana nga katog yung ribulto mao'y Kristo o nga bata pa o representation o simbolo lang direct gyud sa gilarawanan paras nimo nga lahi imong ikaw o imong picture inana ba? Wa gyud dire babasa nga representante. Wa gyud dire ang mabasa ang gilarawanan. Ang larawan ni Senyor Santo Niño kay mura po ni Senyor Ngaway Junior na mao'y giilang hari o Dios sa Iglesia Katoliko. Sunod Okay. pagtana. Wala ko mo ingon nga basahon nimo na kay nga ako ra bang kung giingon sumala sa Katoliko unsay gipasabot ana. O kung mayingog mabasa Pangutana, na Bert, diya. pangutana. Oh, so sumala sa Katoliko unsa may gipasabot ana kay mura man guni ang nahimutang nga ikaw nay nagbuot sa pasabot nga amo man ang basahon. Okay, mutubag na ko. Kani binisaya na kinahanglan di na lang ni hubarod og sabton. Kinahanglan na lang ni dawaton. O sa ano pagdawat? O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga larawan. Ikaw, o Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Dios. Okay, napupos na Ikaw ang 5 minutos. Kami. Nga mga pangutana, atong ibalik ni Shilbert ang pagpabarog sa Roman Catholic Church. Ang tema nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko
Oyon sa sugo sa Diyos. Ano si Shelbert Donduyano sa iyang pagbalik. Okay, akong nasabtan nga ang gihimo sa akong kaatbang kanang gitawag sa in English og Stroman fallacy. Kasabot mo anang Stroman fallacy? Nga kana bang maghimo bag argumento nga iyang ipasabot nga mao kuno nay argumento o baruganan sa iyang kaatbang bisan dili. Oh, dayon iya din ang atakihon kay sigurado man siyang makaatake kay iyan naman ang giprogram nga maramag og iyang gipasabot nga ang Dios gyud itong giyukbuan katurang ribulto dili itong girepresentahan dili man na pagtulon ang Katoliko. Ang gitudlo gyud sa Katoliko katong ribulto ditong giludhan representation lang o simbolo. Paras ba atong giyukbuan ni Josue itong sudlanan sa kasabutan nga naay ribulto? Oh, nagatubang siya ato sabton ba to nga giisip gyud nga Dios ni Josue tong sudlanan sa kasabutan o katong ribultos kay Ruben dili. Ang function atong sudlanan sa kasabutan og ribulto simbolo lang sa presence of God. Kay kung basahon dito sa Exodo 25:17-22 dito manggod ang presence of God sa sudlanan sa kasabutan nga dunay ribulto. So ang sudlanan og ribulto serves as nagsilbi rin yung simbolo o representation. Ngayon tag-representation kay katong ribulto gyud sa Ruben, kung sa may Ruben anghel. So katong ribulto sa Ruben representation lang. So karon ang akong kaatbang mura bag iya kung pakanon ba nga ang ipasabot sa Katoliko nga ang Dios dito katurag yung ribulto, dili tong representahan. So mo na iyang giatake pa ipakaon na niya nako mo ni gitawag sa argumentation nga fallacy. Kanang Stroman kanang maggama-gama bakag kanang moingon ka nga mao nay argumento o baruganan sa imong kaatbang bisag dili. Di ba? Now, sa lagda gud sa maayong pangisip o bisan sa ethics lang ba maayong pamatasan. Dili nato i-misrepresent ang baruganan sa atong kaatbang. Ug unsay gitudlo sa Katoliko, mao ra gyud imong ipadayag ug birahan nimo kung makabira ka. Dili ta maghimuhimo og kanang false information. Wala gyud pagtuong Katoliko nga ang giyukbuan diha nga giisip nga Dios kanang ribulto nga taman sa ribulto. Representation lang na o simbolo. Oh, di ba? Kay kung mulutaw manggod nga kung Dios po tong ribulto, dili di ay Trinity ang Dios sa Katoliko. Di ba? Quadnity di ay. Upat, dili na tulo ka persona kay apil tong ribulto. Di ba? So, ako muna murag nakasabot man siya sa akong point, pero kay naamagol siya sa negative side. So gisulayan ko niya ana. Mo nang kamong naminaw ron, saksi mo. Giunsa niya pag atake atong baruganan nga ang iyang gipresentar ko nga baruganan nga mauto atong baruganan nga dili man. Nagtudlo bagod ang Katoliko nga kanang ribulto maogi Dios. Representation ra man na, simbolo man na, gitawag na sa in English og sacramentals. Oh, dili kay maugi Dios. Yang moingon siya, Santo Niño dili man na motubo. Of course, kung ribulto imong gipasabot, di gina motubo. Ang motubo katong girepresentahan. Di ba? Kanunay na niya ning gibalik-balik paglitok. Wala man mi moingon nga kanang ribulto mooy motubo. Press good nako, di ba? Ako mutubo ko. Pero di na ko mutaas ron kay murag di na ko mutaas gyud, murag sihado na. Pero ako mo'y nagtubo. Akong larawan di na mutubo. Peras ni Rizal, nagakita bagag nitubo nang iya ribulto dias plaza. Dili na mutubo kay ribulto man na, kay balo siya na. Kay balo siya nga ang nitubo gyud ni Rizal kadtong si Rizal nga bata pa nagkadako. O mao na, kay kanang Santo Niño lagi bot pasabot ana Holy Child o bala ang bata. Kanang naa sa Lucas 1:35. Si Kristo na sa bata pa. Kanang atong larawan representation o souvenir ba o kanang handumanan nato sa pagkabata ni Kristo. Dili man daotan magimog handumanan kana ding monumento ni Rizal, handumanan man nato niya. Oh, kung daotan ang paghimog handumanan sa bata pata, anong naman ko'y nakitaan mga Adventist lagi na may mga picture po, family picture nila na yung mga bata das picture nila. Oh, sabton ba din nato to nga Diyos na po doon nila, dili, unta mag-ingon na. So mauna mga igsoon, dayon siya nga
wala gisugo. Magpataka lang Katoliko og himo og ribulto bisan wala gisugo. No, dili man gud tanan gud atong buhaton kinahanglan basahon gyud sa Biblia litra por litra. Ang ato lang naatay pattern kung gidili ba na o sana gitugot. Plus anang baghimo na tog monumento ni Rizal, doon na bagay sugo sa Biblia ana. Wala. Pero nga nung nagbuhat na kay nagtuta nga dili daotan ang paghimog ribulto basta dili himo ang Dios. Namang kay ko'y nakita sa referensya nga bisan ng Adventist na ay ribulto ni Illinois. Katunga lang, walang nako madala nga akong evidence diri. Kanang murag hap lang. Oh, na gisugo ba sila sa paghimo ato? Wala. O pero dito mo supak nga gihimuan nila ribulto si Illinois. Bisan wala sila gisugo ana. Ang Ano point, ba sa 60 segundos? ang point lang diha, kung gidili ba ng imong gibuhat. Now, nagtuming mga Katoliko nga wala gidili ng among ribulto tungod kay wala man naisipang Dios. Parehas man na sa paghimog ribulto ni Rizal. Bisag way sugo sa Biblia ang buhaton na, pero pwede ta mo buhat ana kay wala man nato gihimong Dios ng ribulto ni Rizal. Representation o simbolo raman na ni Rizal. Parang inigkakita nato siyang ribulto mahinumdum dayon ta niya. Mao man na makakita mig ribulto sa Santo Niño, makahinumdum dayon mi sa bata pa si Kristo. Di man daotan ang maghinumdum sa pagkabata, di po daotan ang maghinumdum sa pagkadako na. Kaysa atong balay na aman tay picture sa gamay ta, naabot tay picture sa dako na ta. Di ba? Oh, mao na ang atong Salamat ribatal. sa Roman Catholic Church sa ikaduhang pagpabarog. Og ani na pod ang 5 minutos nga cross-examine. Matod pa nimo, Brother Britas, ang inyong paghimo og dibulto nga gi-justify nimo nga uyon sa Biblia kay sama sa pagbuhat sa monumento ni Rizal. Husto ba ko to? Yes. Unsay pista ninyo sa dibulto ni Rizal kay imo man ang gi-apil? Ang si Rizal bayani sa nasod, dili siya bayani sa tinuhuan. So mao na nga ang ato good religion one, so murag misnomer. Okay, mao na maintag na Santos to Rizal si Rizal sa Katoliko, no? O mao na ang tubag, brother. Sunod pa ko tana, ngano mang imong gigamit ang kahimtang ni Rizal nga wa man din nilabot sa ato nga hisgutan kay pangrelihiyon pagtulunan man eh. Tinuhuan man eh. Gigamit na ko Brad Mitch as an example nga pwede ta mo buhat og ribulto basta di lang himo ang Dios. Mao man na gahimo tag ribulto ni Rizal, wa man siya nato himo ang Dios. O kanayang ribulto, simbolo ra man niya o representation o handumana nato niya. Sunod pangutana. Kay gigamit man nimo ang premise ni Rizal. Gipistahan ninyo sa Rizal wala. Sako nang giingon basta tinuhuan si Rizal wala masantos, wa ma-recognize nga santos. So ngano nga mo nang buhaton? Sunod pangutana. Bot bay pasabot ninyo ang inyong mga dibulto karon sama ni Rizal nga wa ninyo pistahe? Ang kalaina, ang kaparehas lang nga ribulto. Pero ang pag-ila dili parehas kay si Rizal gipasidunggan siya isip bayani sa nasod. Ang mga santos namo gipasidunggan isip bayani sa tinuhuan. Sunod pangutana. Imong gianton, imong gisulti sa Biblia kaniya nga doon ay duha ka matang sa dibulto, gitugot sa Biblia o gidili. Ang pagbuhat og dibulto ni Rizal, gitugot sa Biblia o gidili. Walay mabasa litra por litra. Pero sa premise nga dili daotan ang paghimog ribulto basta simbolo lang o handumanan, mo nang dili daotan ang paghimo sa ribulto ni Rizal. Kay di man budautan ang pagbuhat og ribulto ni Rizal, ngano wala ninyo pistahe? No, mao lagi kay sa amo lagi, di man gud wa man gideklara si Rizal nga santos sa Katoliko. Di ba? So nganong imo maming pabuhaton ana nga si Rizal bayani raman sa naso, dili man bayani sa tinuhuan. Yan, hato na. Gisulti nimo kaniha nga nagama-gama ra ko sa ako nga pag-ingon nga nagsimba mo na giilan ninyo ang santo ninyo ingon nga Dios. Tinuod to. Yes, kay klaro man akong pahayag. Gani nga akong gibasa nga nagsulti nga ikaw santo ninyo ang akong Dios. Gama-gama ra pa ni. Dili, mao lagi. Kanang santo ninyong gipasabot diyang ribulto representation o handumanan o figure na sa santo ninyo yung buhi sa bata pa. Pras ni mo lahi mong larawan, lahi po kagyod. Lahi po kagyod nga mitsil nga buhi. Og imong picture lahi pod.
Ingon na, dili ta kahimog Santo Niño nga ribulto kung wala tong dagway nga mo'y kopyahan ana. Sunod pangutana. Mabasa ba nimo dinhi ang imong giingon nga representante sa nobinahan? Mabasa dili. Tubagan lang ko. Mr. Moderator, ang pangutana is yes or no? Ipangutana lang. Okay, Ayaw pag-vote sa tubag. Dili lang pangutana lang ba? Mabasa ba niya? Kaya mga representante. Ayaw lang pag-vote sa tubag. Ang pangutana, mabasa ba dinhi sa nobinahan sa nobina ni Senyor Santo Niño ang pulong representante? Tubag, Bert. Dili litra por litra pero mo na gipasabot sa Katoliko kay nagtuon man kog pagtulon ang Katoliko. Sunod pangutana. Buot nimo sabton nga mas labaw na ka nga sa gahimo na ning nobinahan. Kay nagsulti ka nga representante samtang sa inyong nobinahan dili pa basa. Well, kung doktrina kung Katoliko dili naman kana kung imong gibasa. Pagkadaghang by volumes ng mga librong Katoliko, mao na mahibaw ana to nagipasabot ana sa lain ng mga libro. Plus ba ikaw brad mismo kutlo kag bersikulo diha, then mukutlo mo kag lain para i-cross refer nimo. Ingon na ba? Kay mo mo nagipasabot sa Katoliko, mo nang ay nako pangita ag litra por litra diha. Kay ako buhing ebidensya nga nagbasa og pagtulon ang Katoliko. Kay nagbasa ka man sa pagtulon ang Katoliko. Kini bang nobinahan ni Senyor Santo Niño? Pagtulon anis Katoliko dili. Naaman diha ang mga prayers. Pero miingong kag pagtulunan, dili gyud na siya matawag yun o kanang na diha ang libro sa mga teachings. Kay prayer kuan mo guna guide. So kung miingong kag mga pagtulunan, mga doktrina na sa katekism. Kay kana mga prayer man na o mga devotion man na sa diha, na ano'y pangkutloon diha nga barugan ng Katoliko. Pero kung miingong kag mga explanation sa pagtuo, nagtuo ko nga wala gi-explain og ayo diha. Kay pangadjion man na yung gikutlo go, dili man na katong katekism. Ang akong pangutana mao ni siya. Kini bang nobinahan sa Santo Niño pagtulon ani sa Katoliko dili tubag? So ako tanawan ko ha. Tawa na Wala nobinahan man niyo. Basta nobinahan gali, guide ni sa pag-ampo. Wala dili ni ingon nga naa diri ang mga explanation mga pagtulon ang Katoliko. Mayong kag mga pagtulon ang Katoliko, catechism og fundamentals of Catholic dogma. Guide man na sa pag-ampo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kinsay nagdala sa pagtulunan sa nobina? Katoliko dili? No. At sa equalify ako, mayroong kitag nobina, di na pagtulunan. Debosyon na. Lahi ng debosyon o pagtulunan. Parehas na, lahi ng disiplina o doktrina. Ina na, nobina na. But pasabot pangadjion. O sistema sa pangadjion. Sunod pangutana. Tapos ang pangutana. Ang pulong pangadjion, kinsay nagtudlo ani? Katoliko dili? Pangadjion. Pangadjion, siya may pangadji, pray. Oh. Kami sa Katoliko god, ang among mga pangadjion na lain-lain klase kay depende man sa among gidebosyonan. No, di ba og si Mama Mary ba or kinsa nga santos ingon na nga magpatabang nila sa ilang intercession la ni si parit topic ingon na. So murag mura na ako ikasulti. Okay, salamat kayo. Napupos na ang 5 minutos nga pagpangutana kung cross-examine sa grupo. Dayon ato ang taga-aga 7 minutos na pod ang grupo sa Seventh-day Adventist alang na sa pagbungkag sa gitapok sa Roman Catholic Church. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Sukad sa unang barog, ngadto sa ikaduhang barog, wa pagyug ko nakadungog nga nibarog ning timahaoy. Kay unang-una, ang Santo Niño lang daan nga larawan, wa gyud na proof nga biblikal. Di ang sabi ba sa mabasa ang tanan nga larawan o dibulto uyon sa sugo sa Dios. Sumala sa Biblia. Usa pa kani, wa na. Tarawa ang iyang justification sama ni Rizal. Wala nang utara ko gipistahan ba nila sa Rizal? Adili po yung Rizal kay wala na labot kay pagtulon ani pag tinuho ani dili ta sa Rizal. Kay panggobyerno na nya giapil. Nya siya nagsulti nga duha ka klaseng larawan gitugot og gidili. Nang utara ka usa pa ni nabilog sa Rizal. Sa gitugot walay mabasa sa Biblia. Sa ato pa, iyan ang giangkon nga dili dahitan ng larawan nga gidili daotan. Pero yun mo siya kaniya nga duha ka klase. Na dili gitugot na gitugot. Munang nangutana ta, dapat unta kay justify man niya kasi Rizal, insuon na nila simbahan nga dibulto. Nyamatod pa niya, nagamit siya palase nga ako kukunong pugson siya sa ilang pagtulon, sa di nila pagtulunan. Kaya sa mga basahon ng Santo Niño. Eso po sa Assemblies of God. Baday pa ni Sarap Christ. Sa Katoliko man gud eh.
atong basahon ni Gala, kinsa na himong palasian eh. Di na mo angkon kay nasakspan. Nga naman, nag-ingon din eh, O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong Diyos, ikaw ang akong hari, nagasimba ako kanimo. Kasabi palasi diha. Igo na akong nibasa, ako na no'y napalasi. Bumito ito nangutan ako, mabasa ba nimo sa nobinahan ni Santo Niño, sa nobina si Santo Niño, ang punong representative? Dili, mabasa. Dili nito, sa ito pa siya, gasulting mo na sa, may pa ko. Kaya akong gasulting na sa nobinahan, iyawa. Di ba, klaro isoon? Di ka mo naminaw. Kamo ka naminaw, karon sa ganyanan. Ako nga dili membros Katoliko, ako'y nagtudlo unsay naas nobinahan. Ang akong kaatbang, nagsulti og butang nga iyang i-insert sa nobinahan nga wa di. Iyang giang kung wa di ay. Yaman pa niya, maugog ka na ang among giilang nga Santo Niño nga Dios. Alisod pod. Atong basahon pahina 13. O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa atubangan sa imong santos nga larawan. Natuwa na. Og representante lang dayon ta ni Brother Britas, ibalik na dito sa inyong sulatanan, oy. Butangin dito nga. O Senyor Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga gilarawanan. Ano unta? Dayon, usba ko na. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among Dios nga representante. Ikaw ang among hari nga representante. Nagasimba kami nimo o representante. Ipamutang na dili tanan. Haron dili. Bikin sa may nagama-agama karon, mga igsoon. Siya nagama-agama, dili ako. Mata pa niya, dili pagtulunan sa Katoliko ang pagsimbag larawan na ilon na Diyos, kinaghang Diyos. Ang miso siya naglibog niya. Kata niya karon. Soponias 3:9 igsoon. Wala gid kabarog. Mag-ampo kamo kanako lamang nagaingon ang Dios. Kasi ampuan ang Dios lamang. Pero atong tan-awon ni inahan sa kanunay panabang. Wa man gyud nasulbad ang Santo Niño, base ang inahin kanunay panabang matabangan ni. Madagingon, ang imong larawan ginaampuan o simba sa mga matinumanon nga Kristohanon. Kasi giampuan ang larawan na pod. Na, isamot. May utang ningon nga, ang imong gilarawanan, inahan sa kanunay panabang, may among giampuan. Wagon na, di ko ni makatabang. Ha? Di wagin nakatabang, ni samot na noon eh. Nya, karon mga igsoon, unsa di ay prinsipyo sa Dios. Diyos gani ka, ikaw ampuan. Correct? Diyos gani ka, ikaw simbahon. Ang ilang larawan, ilang nga Dios. Ilang gisimba, ilang giampuan. Tinood bang gisampuan? Ato na lang ning ato na lang ni ipastar. San Antonio de Padua. Ang larawan ni Senyor San Antonio ginasimba sa Iglesia Katolika o ginatahod. Kasi ginasimba, larawan na po ni Senyor San Antonio. Dili dahil na Diyos. Okay. Dahil, di ba? Tanan makana yung larawan. San Vicente. Nepas Vicente. Ang imong larawan, ginasimba. Pagka naghanag simbahon, mauna na siya. O mamao, di daghan dahil Diyos na problema na ninyo, di na problema na ko. O niya, karon. Tanang larawan sa Katoliko, ni ay Santa Catalina, ang ilang larawan, diwatador. Nausaon naman ito ni pagsaga. Mga igsoon, kamo na lay, mauna ni mga igsoon. Matod pa niya, tanang larawan o dibulto sa Iglesia Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Mupit ang pabutangan og sumalas Biblia ang referensya aron matinuod. Gali pa yung problema. Sa buhat 17 at 19, 24 nga 28 na ay tao dito nga nagnegosyo og pangbuhat og mga larawan aron negosyo. Gibuyag ni Pablo. Gipahulong ni Pablo, nasuko. Kay ginegosyo, pero tanaw na to. Dakot og kanon lo. Inyo po ni. Di po ni ako amo. Atong basahon sa page 209. Nero dire igsoon. Nag-ingon. It is absolutely wrong
to sell the lyrics. Di man din ipamaligya. Muna ka mga Katoliko, muanha mo diha sa mga katedral, ila 60 segundos. dadaaning librohan ninyo, the Code of Canon Law, ayaw mo bayad na ng mga dibulto diha, kaperting mahala, diha ako nagsulod ko diha, kadunga, nga dahil nanginangutan na diha, kaperting mahala, gadipindis gidakon, murag mo palit sa pantalon, gadipindis sizes, gadipindis klase, mas mahal-mahal tong katong stainless, mapaturag, makahoy na, barato-barato, kaya na yun. Mga na mga kaisanan, pero bawal dahil na. Dane, bawal dili po rin baligya. Sa katukaran lo. Munang, og tagaan ko, mudawat ko, kaya atong testingan, og ihatag bagyod. Salamat sa Seventh-day Adventist sa iyang pagbungkag sa gitapok sa Roman Catholic Church. Dahil na ito pong taga-aga pagpangutana. 5 minutos. Okay, akong pangutana, Brad Miss, salamat. Ang atong tema, mga larawan o ribulto sa Katoliko, puyon sa sugo sa Dios. Pangutana, asa o unsang larawana sa Katoliko, San Vicente ba, San Antonio ba, o asa mabasa sa Biblia, o asang referensyahan nga dili na uyon sa Biblia? Bisag isa-isahon lang na to, kanang kung example, larawan ni San Vicente. Asa mabasa sa Biblia nga wala na mauyon sa sugo sa Dios? Subala sa Deuteronomio 4:16, aron kamo dili mga daot sa inyong kaugalingon, og dili kamo magbuhat sa linilok nga larawan sa bisan unsa nga dagway sa lalaki ug babayi. Ang inahan sa karon ng panabang babaying larawan. Ayaw buhatan na kay aron di mo mga daot. Si San Antonio lalaki, babayig lalaki. O gusto mong musunod sa Biblia, ilisi na tanan og kirubin og bitin. Ang akong pangutana, Brad Mitch, specific sa giusasan nako San Vicente. Wala may San Vicente dito. Kay Pangutana, Bert. let us be specific. No? Kay ang atong tema, mga larawan og ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Example, larawan ni San Vicente, asa mabasa dili uyon sa sugo sa Dios? Okay. Osbonako, nindot kayong pangutana. Aron kamo dili mga daot sa inyong kaugalingon, dili kamo magbuhat sa bisan unsang linilok nga larawan sa dagway sa lalaki, si Vicente laki, kay babae pa na Vicenta. Og sa mga babae, kanang inyong mga babae na birhen sa regla, awag ko na klaro. Di nyo na pwede. Tanan nga mga larawan sa Iglesia Katolika, wala na gitugot sa Biblia, pero og gusto mong mga daot, hala, dugani pa na ninyo. Sa ato pa, kanang katong ribulto nga, katong nakakitaan ako sa inyong reference nga gibuhatan ninyong ribulto sa Illinois, gidili po dito, o kanang kang Rizal, gidili po dito. Mutubag na ko. Oh. Ang imong giingon kang Mrs. White, ambot lang anak, kay wago ko kabalo anak. Okay. Kay wala ko kabalo anak, kay wagon mi gabot, wagon mi di ko mi gustong buhat ang dibulto. Kay ako ra Ako na lang dibulto ipabuhat. Ano matot pa man nimo nga si Rizal. Ano sabot ikaw na niya ang nawa ni labot ngano ka pila-pilo man nimo. Tawag na nang gagawa na di mo may makakoy na himo. Tubag lang. Angay siyang ka mangutana nako kabahing Rizal ug ako'y nagbuhat niya sa dibulto Rizal. Wa ko lang utana. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. So sayop ang pagbuhat gyud sa ni ribulto ni Rizal. Wa ko lang utana ang sa pasensya di pangutana nagbuhat lagi. Okay. Wala di kay. Okay, lain mo. Okay. Adto ta ni San Antonio. Okay, kay mo man lagi ang tema go nato, ang mga larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Adto ta ni San Antonio. Asa mabasa sa Biblia nga wala mauyon sa sugo sa Dios ang ribulto ni San Antonio? Lucas 2:52. Ang batang Hesus nitubo. Ang inyong Santo Niño piki nga Hesus. Kay wa gyud nakatubo since 15th century hangtod kadong 20th century. Busa dili na pwede na imong giingon na uyon na sa Biblia. Usa na kapalase, pasipala tungod sa rason nga gatudlo mo Hesus nga wa katubo. Adto ta ni Santa Maria din lang kapugson. Okay. Santa Maria, atong tema larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Kay wala man gi Dios. Larawan ni Santa Maria adto ta. Asa mabasa nga ang larawan ni Santa Maria specific ha, wala mauyon sa sugo sa Dios? Okay. Si Kristo nagtukod og iglesia.
Pagtukod ni Kristong Iglesia, daghan ng mga balaang tao. Si Noe, si Daniel, ug si Job. Ay Ezekiel 14:14. Wagon ningos Kristo. Mga apostoles, ari mo! Managhimo tag larawan kay katong mga balaang tao to. Mao na ebidensya nga wa gyud gitudlo sa Biblia ang pagbuhat og linilok nga larawan, kay ang gitudlo sa Biblia ang magbuhat sa linilok nga larawan mga daot gyud. Sumala sa gingon sa Dios. Sunod pangutana. Sunod pangutana, adto na po ta ni San Antonio, adto ta ni kanang Santo Niño, kanang larawan pagkabata ni Kristo, balik tato kay wa pa ko kapangutan ni mana. Kaya nga tong tema god ang mga larawan sa Katoliko o Rebolto uyon sa sugo sa Dios. Asa mabasa sa Biblia nga kanang Santo Niño namo o representation o handumana namo ni sa bata pa si Kristo o kanang Santo Niño nga Rebolto, asa mabasa nga dili na nauyon sa sugo sa Dios? Unang-una, asa mabasa sa Biblia, Lucas 2:52. Ay ko pangutana. Alay, ano nga pangutan na mo? Unang-una na tubag ko. Asa mabasa sa Biblia, Lucas 2:52, ang batang Hesus nitubo. Ang inyong Santo Niño wala, bosa supak na sa Biblia. Ikadawa, ang inyong Santo Niño gibaligya, ang inyong dakod of canon law, ang mga larawan dili pwede ibaligya. Bosa misamot, di lang sa Biblia inyong gisupak, hangtod ang inyong balaod sa simbahan inyong gisupak. Sunod pangutan na. Katapusang pangutana. Okay, mingong kagibaligya, mo ba na tema na to pahitungod sa pagbaligya o mahitungod sa kung gidili ba ng Rebolto sa Katoliko o dili? Mao bitaw ng ebidensya kay mismo gani ang inyong basahon, dili man na ipabaligya o nya inyo man na ipambaligya. Mo na si sabot gidili. Lagi. Kay sa Biblia ang gabuhat og pagbaligya mga linilok nga larawan supak sa prinsipyo ni Pablo. Tabangan ni Pablo, gibuyang ni Pablo, gibadlong ni Pablo. O buhay pas aning Pablo karon, dugay na mong gipangbadlong. Gipangaranan yung katedral. Okay, napupos na ang 5 minutos nga mga pangutana. Salamat kayo sa duha ka abig na patay mga summary ha. Karon nataw-taw mga tag 5 minutos. Atong iawag atong mga nagpaminaw din na nga kamulay mo timbang-timbang niya na. Kay ang hukom gani dito na sa kaitasaan. Ano pa? Summary na lang. Summary na lang. O naman, duha naman mo. Nalimutan. Pamatuod na gina. Pamatuod na nga. Atong ihatag sa grupo sa CSD ang Seventh-day Adventist ang 5 minutos nga summary. Okay, salamat. Sa iyahang gibungkag nga gitapok sa Roman Catholic Church. Daghang salamat Mr. Moderator. Pinakasayon bungkagon ang usa ka butang nga wa gyud natapok. Pinakasayon tumbahon ang wa gyud na katoy-hakaw nga tima. O sa tima, tanan nga mga larawan o Rebolto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios sumalas Biblia. Ebidensya igsoon. Wa gyud napabarog sa akong kaatbang. Unang-una sa Biblia, Deuteronomio 4:16, gidili ang pagbuhat sa linilok nga larawan sa babaeng lalaki o kay aron di ta mga daot. Ang nahitabo, ang larawan sa Iglesia Katolika naay mga lalaki ug naay mga babae. Anya matod pa niya, ang usa sa ilang matod pa niya gagama-gama ko. Ang larawan ko no nga representante maoy akong gigama-gama nga ilang nga Dios. Usubon ako. Pahina 5 sa nobina ni San Antonio. Santo Niño. O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Diyos, nagasimba ako kanimo. Kaya pahina 13, o milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga tubangan sa imong santos nga larawan. Sa ato pa'y kala, klaro og tinaw, nagiila sa Iglesia Katolika ang larawan ni Senyor Santo Niño nga mao ang Dios. Ebidensya, ang larawan sa inahang kanunay panabang ginaampuan. Kaysa nga yanapuan ang Diyos lamang. Lain nga ebidensya, ang larawan ni Senyor San Antonio ginasimba. Lain nga ebidensya, ang larawan ni Senyor San Vicente ginasimba. Dibodo, perting daghana, o sa gingon sa Biblia, Mateo 4:9 versikulo 10, si Jesus maingon, pahawa sa tanas, mao'y simba ang Ginoong Dios, o siya lamang ang alagara. O niya pa'y nisamot,
ang larawan ni Santa Catalina usa ka larawan alang sa mga diwatador. O di ba tinaw? Mga higalag, mga kaigsuonan, kamo na timbang-timbang niya na. Kamong mga Katoliko, lain nga punto igsoon. Ako kung gidala ang The Code of Canon Law. Kay matod pa din sa pahina 209. Nya maong basahon igsoon nga balao na gini sa Iglesia Katolika. It is absolutely wrong. Matod pa din to sell sacred relics. Mao na nga kamong mga miyembro sa Iglesia Katolika adto kamo sa katedral kanang display dihang larawan ng mga dibulto na pag-adto na ako dumagitay nipalit kong libro na ay nadungan ako kapaliton unta pero kulang iyang kwarta ganahan siya sa larawan kay nindot kuno kayo kay ibutan siya ang altar pero ang iyang mapalit kato ramang ordinaryo ningon siya mubalik na lamang ko kay mangita pa kong kwarta di mo dahil kala dako ng sayop sumalas ilang basahon munang pagbasa mo dati dito ang mga madre anang gatang diha na mader walay bayad na mader ako na nagdibusyon na sige na tindog-tindog na walay ka dibusyon ha? Ayaw nagibaligya kay dako ng sayop higala ang igsoon tinaw sumala sa Biblia ang pagsimba sa linilok na larawan pinadayag 9:20 mao'y pagsimba ngadto siyawa klaro na mabasa igsoon di na malalis kaya ang Biblia nag-ingon sa Roma 1:22 o 25 ngadto 25 sa ilang pagkamakinadbanon nangahimo silang mga baong-baong atubangan sa Dios ang ilang gisimba ang mga larawan sa mga tao larawan sa mga mananap ilang gisimba ang binuhat naunta ang simbahon mao ang magbubuhat ilang girisag bakak ang kamatuoran o gipasagdan sila sa tanang kalawayan sa pagbuhat sa kalawayan sa Dios naunta ang simbahon ang mabubuhat nga mao ang Dios hadalay gyud hangtod sa kangturan amen higala og igsoon si Apostol Pedro kun imong tan-awon sa dihang gisimba ni Cornelio 60 sa segundos. buhat 10:25 gibadlong siya mga igsoon og buhi pa si Apostol Pedro karon kanang galuhod-luhod sa ilang atubangan dugay ra unta na gipangbadlong ni Pedro nagkagayon og simba kay intawon patay na wa may buot ang ilang ginas atubang nga maong mondibulto igsoon dahil salamat og may hapon kanatong tanan. Salamat Brad Bits. Ato pong ihatag ang 5 minutos ni Shelbert Tundoyano. Very salamat, moderator o Brad Bates sa imong summary. Unahon ako ang relax, no? Akong kaatbang mura o wala ni i-qualify ambot og nakabalo ba siya unsay kalainan sa relax og statues og images. No, murag wala siya kay baloon siya kalainan ana. Mayon kitag relax kana bang pananglitan sinina sa usa ka santos o iyang gamit nga na preserve o iyang bukog o mo na relax mo na gipasabot sa canon law nga dili na ibaligya lahi ng larawan o ribulto pwede na ibaligya pero dili ang kabalaan may gibaligya diha kundi ang gibayaran nimo diha kahago sa gabuhat ana ang talent sa sculptor mo gibayaran diha mo na ang iyang gikunik ba ang iyabang giparehas ba ang relax og statues di ba lahi una ang relax panitan relax ako mamatay ko ang akong bukog mo na relax o kana akong butang pod for example karsones o sidina mahimo ng relax og tapiga na sa akong mga sakop sa pamilya pero kana akong picture lang o kanang ribulto dili na siya relax. Kanang part ba sa akong kaugalingon? Ana, mo na ito kuhan. Mo ito gipasabot nga dili ibaligya, relax. Wa may nagbaligya relax. Kung naamang gali katolikong baligya ana, wala supak na sa kuhan kanang canon law, no? Then adto ta sa kanang pag-ampo. O pag-ampo, kanang pag-ampo og santos na sa Biblia, no? Sa 2 Hari 1:13, basahan ninyo inyong King James Version, katong 16:11 jud in English. Nga si Elijah giampuan. Pero dili bot pasabot nga giampuan siya ingon nga Dios. Giampuan siya isip tao sa Dios lang nga dunay siya mahimo nga ikatabang. Gi-request siya. Nakaron kanang pag-ingon nga nag-ampo mi sa larawan, dili na sabton base sa doktrinang Katoliko nga ang larawan mo'y giampuan. Ha?
Sa ako nang giingon lagi, simbolo o representation lang ng larawan o ribulto. Ang giampuan yun, kadtong gilarawanan. Nya kaya sa Biblia, ang santos maampuan man. Si Elijah, giampuan man. Pero wala siya ampu iingon nga Diyos. Muna, magprangkahanay ta na ha. Dayon, mao lagi, murag wala jud na guba niya kay ako manggitag sa tagsag yun og pangutanan niya. Larawan ni San Vicente, San Antonio, dili ba na uyon sa sugo sa Diyos. So, aman siya gibasa, ang iya katong general statement nga nagpasabot sa larawan sa mga Diyos-Diyos. Sama to, iyang gigamit tong babae o lalaki. Ang gipasabot dito nga gidili, kadto manggihimong Diyos, Diyos-Diyos. Sa to pa, maghimo mig larawan ni Maria, isipon na mo nga mao nay Diyos, mao nay gipasabot nga gibawal. Pero kung simbolo lang o representation, wala na gibawal. O bitang nangutana ko niya kay gikutlo man niya ang general statement, mahitungod man dato sa Diyos-Diyos. Sa ato pa, kay kanang ribulto ni Rizal, bawal po din na. Kinagway man na sa lalaki, kanang ribulto ni Rizal. Wala na gidili, madlok sa mutubag ato. Kay, murag samar ang gitamparos niyang gobyerno ato, kay gobyerno may gapahimo ato. Di ba? So mao na nga, ang teksto nga iyang gibasa, larawan sa babae o lalaki o bisan unsang larawan nga Diyos. Unsa man ang Diyos? Kanang giisip nimong Diyos niya dili tinuod. Kanang among ribulto sa Katoliko wala man itudlo nga Diyos na, so dili na Diyos. Di ba? Tinadto siya diwatahan. Na wala magtudlo ang Katoliko og diwatahan. Kung naamang gali history atong Santa Catalina nga iyang gi-state, now dili man na goy among topic. Kung asa man na sayop ang tao ato nga Katoliko sa pagdiwata, dili tumoy among topic. Di ba? Ang among topic, ang ribulto ba sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Ang tubag uyon kay wala man himo ang Dios. So, layo na kung moadto tag diwatador kinaiya man as tao. Wa pud magtudlo og diwata ang Katoliko. Dayon mao na adto ta sa ampo bay kay basig mo ako jung klarohon tong ampo pre. Ang ebidensya na to nga pwede maampuan ang santos 2 Hari 1:13. Basahan niyo na King James Version. Giampuan si Elijah. Pero kung muingon ka nga, kanang inyo kay ribulto man giato bang parehas na anang kanagaling muhalok ta sa picture o ribulto ba sa atong mahal sa kinabuhi nga dugay nang namatay, unya kana na lang rarawan mo'y atong gihalukan. Gihandom. Bot basabot ba nga paghalok nimo o pag yun sa pana nimo imong gi-respeto, imong ibutang sa imong album bot ba nimo ipasabot nga kana sayop na nga mo na imong gigamit isip representation o handumanan sa gilarawanan gidana dili. So mao na kung mag-atubang miglarawan ni Santa Maria o ini Santos, representation lang na. Mahimo lang ng idol o Diyos kung pagtulon ang Katoliko nga Diyos ng ribulto. Dili kay lahi ng representation o girepresentahan. Ako man ang giklaro. Kay pareha sa picture o larawan ni Mitchell, akong higala, lahi man tong iyang picture, lahi po siya gyud nga buhi. Mao na kalainan. So, bantay lang yun ta mga igsuong naminaw nga kung unsa gyud pagtulon ang Katoliko, 30 segundos. dapat maog yun na. Dili ta patuntuan ng sila mo pasabot sa atong doktrina. Di ba? Kay sa Biblia, dili sabton sa tanang higayon nga mag-atubang kag ribulto, isipon na katong ribulto na gihimong Dios. Lahi man ang representation o sacramental simbolo, di ba? Nya wag gid siya na basa human na lang among debate nga nagtudlo ang Katoliko nga kanang ribulto mao Dios. Katong Santo Niño, simbolo man to. Okay, salamat. Ang tinuod. Salamat. Pong Catholic Faith Defender. Salamat kayo ninyong do. Salamat kayo. Thank you. Salamat Lord. Salamat. Wag ka to mga kasama ang inyong nadungog ang sangka sa katarungan dito sa grupo sa kining Roman Catholic Church ang representahan usab ni Shelbert Dondoyano sa kining Catholic Faith Defender ni igor man sa Seventh-day Adventist nga si Michel Bendilio mga kasama. So kamo na lang din ang mga nakadungog, bahalang mo timbang-timbang kung kinsay kining nidaog adto o kinsay inyong giuyunan kay ang kining final nga mahukom gid adto
ang ato arabang labaw nga makagagahom sa kaitasan mga kasama. Salamat kay ha. Marapanig boxing na mga kining lain-laing estratehiya aron lamang mudaog sa pagparagsangka mga kasama. Sa ngalan na lang ni kasamang Nicolay Lucinius, inyong nakauban sa programang Sangkas Katurangan, kasamang Danny Lood, Tatak RMN. 6 na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide.